Sumayong adlaw di kabunal so karon day sa inyo nakita walay dagang intro no klaro na kini kay klaro na kayo na magboxing yung duha maklaro kayo tirada ni pang world champion mo ni klaro kayo so karon day magboxing ta sumo na ato ang unang sangkap dahil no Louis Bombay ahos na nay patis yan na nay tantaran koy takusugam hiwa ang pungopong sa ha Godra, Godra day kay ato na buang kamera magsili na Kamera, hindi ito makaigo sa atin. ano na Kasi maliit lang, parang kang remark. so kay gamay na magsili sa mga tum na rito yung naon sa buong klaro na kay na koy mga tum na rito kay daggang sili dito koy di mo down koy wa kay uyab so maglakaw na sa may koy kay mo chopper dito koy lawong paging dagat mga mo sang ibili dito mo sa tong gihay-hay dito ligri kay koy no okay ra na koy importante wa kay uyab sorry koy sorry so diri koy daggang inig sili diri koy kay sa una magsimi tambay diri kay mananaw mig sili balag way uyab basta naay sili mo na importante koy non sorry ka syempre kay pang world champion itong tirada koy matik ato nang daggan ng sili di ka non sorry palito isog ba di ba dara koy mga natagsili koy matik na koy ato paspasang gamay koy kay maptan tas tagiya koy pakita sili koy very good so kini koy mo ni lugar day koy basig wa ka nang utana koy pero mo ni lugar koy ang nakabuhat mi diri 100 plus videos day so kada salamat kayo grabe kay memories ni uy nauwa koy dagko na ginang orange siya koy nagbunga ding pinaghirapan koy unsa so kapay daw na may uli koy ang bagkukang koy nakunahon na siya manguha siya tao koy di ba so we only have small chilies in the waiter's backyard so we thought that we have to get to our house too so dara koy ato na sugda na paghiwa da koy awa na rin ako rito na buang master in slicing in slices guna si rito na ako kaunsa di ka so while slicing, you know, we have to eat chili sprinkles and sprinkly. Kalami. So inani ka dapat maghiwa goy, dapat hindi mo makalimtan ang imong handsome mentality and gravity. So dara goy kada mo transition. Siyempre goy dara atong gipangkuha ganina goy, di na mawagoy ang sili manshi. Sili manshi? Ha? Dapat pinabillboard mo. So let's go boys, ready na tanan. Che! Sa mukha mo ni mga iruwala na magitanawon. Oh, unsa? Awo do? Che! So di aragoy, ato nagamitan ng mga new generation cooking style, oh. Iyabo poy! Iyabo poy! Iyabo! While maghuwata sa ito ang oil, no? Mag-hair check sa ito, tinawa. Wato na nang ibutang ko kaya medyo init-init na magamay, no? Wato lang nga yan, ani? Face check na po balik, be. Lami ay sa buang, be. So, while nag-okay, yun, bahalag way lami atong giluto, ko, basta nag-okay lami, ko, inana ang importante yun na siya, ko, di na dapat mawas ato ang mindset, ko, ato na nang ibutang ang mga onion rings, siya, ko, himatik, mga onion rings, na diya. Ato na ibutang, ko, atong gapon na yung sugkay-sugkay, ko, pero dapat di mo makalimot, ko, nga while nagsugkay mo, lami, gapon mo, ko, darang sili, ko, ang atong paborito. Siyempre, ang sili mo, pinaka-importante diya, ko, kay halang-halang, ko, ito lutuon, ko, bimag ukay tagamay goy para ignon puta nga nakatabang-tabang taman mo inana man na para puti kay ubay kahungit nimo kay basin niya uboy-boyon ka so naragoy ato na nang ibutang atong chicken soup so ningo si Ritoy goy nga siya ra kuno yung butan niya para kuno inyo siyang buutan kuno siya sa mga viewers day no so sige lang ato tigag chance so while naghuwat ta kadyo dia goy imong libak sa midri goy ha Ara, relax lang mo. Ano ko laka. So, nag-istorya di siya siya mga kaagi di sa una di ay while si kinang ipoy lamig ka po nagluto gitabuna na nagoy. Puto chicken. Nanay parsley igba goy unsa. Okay ni goy, di dapat nato makalimtan goy ang katas sa paningkamot goy. Ato na nang ibuhos di goy, ibubot na tanan niya goy. Sunod din no, ito na ibutang diya ang yellow corn din no, matik na siya. Ato na butang na diya 1 pack para mas lamig yun siya goy. Mas lamig pa si mong uyab kung naaman. So dira goy after 10 minutes goy, wala na goy, loto na niya goy. Face check na po da goy. Lamig yung yapon kay buo no, di yun nato ikalimbo no. So karon na goy kay nagpaubang yung si Ritoy sa to ano, kaya ako ipakita iyang slicing skills, di ba? So dira goy, makikita na kita pang world record nga slices goy. Di ba? Nagbuwag na mo. Ging nanti kang way forever. Ay, sorry. So, goy, agwantahan lang sa ni goy. Kaya nakita na ako na rito yung nag-video ni goy, no? Oo, iyang i-portrait ko sa mga to day magpalit ni coke. Importante mo kayo na coke. Oh, lami ka na buko-buko niya, goy. Mati kayo parang back ribs buo, goy. Oh, dira, goy. Muna ang tutorial niya pong goy, the driving license tutorial. Tudluan mo pag driving license goy. Yan na siya pag drive goy. Dapat nga relax ang goy, di mo maratol goy. Kasi pag unsa kaliso sa kinabuhi goy, basta di mo maratol, kalmado lang mo goy, malampusan yung tanan goy. Motivational spoken by Ampong.
Naragoy. So amo na itong gikat ang video goy no. Kinangutang mga tao po may ato goy niya. May na lang po di taon ba nga makatabang-tabang ta sa atong mga pamilya sa kalisod sa atong kinabuhi. Dapat muli na dayon ta kaya ang portrait makapoy na kini siya nga tanawon. So kanagoy gipaspasan na lang ampong og drive diya goy. Inana ka maayo mag-driving license yampong. So okay na goy. Gibutangan niya ni Ipoy diha og pangpahumot goy. Kasi sige siya tilo-tilo goy di ba ho ang baba sa buang goy. Face check na po ta goy. So syempre naman basta usapang slicing si Rito yung natumasahan di ano may kini siya mo slice ato nang kuha na to ang white rice. So si Mingming nakadakop siya mais ug ato niya nang ibutang sa atong small table size di ba gutom na kay tagoy ibutang nato natong white rice diya sa ato ang banana skin goy di ba mate ka siya butang og circle goy kay duwa mo kay uyab. So diri gyud na ibutang sa rice cooker goy gutom na kay excited na kay goy klaro kay lami yung kistanan goy basta si Ipoy magluto goy. Yummy. O, di ba? Mo na yung purpose sa circle gay no ato na ibutan di ato ang mga cook chicken soup di atong halang-halang di karon no ang special ato nga mga cooking weaknesses diha so atong di pa circle mga sabaw-sabaw di agoy mga una tagoy ni kalit lagi kadaghan ni nagadin na nga tulor man tami. Hindi siya bitaw joke lang goy. So na di amo ang meat diri usaw si Papa kay naglag sa baboy si Papa so ako na pong i-adjust Papa taw kan kaon gamay. So dara goy sugta na to paghungit ya goy haba-haba na unsa di ka wa pa may pamahaw goy karon pa kita may nakapaningunto na siya panihapon goy sip-sip gamay ba awas si Rito goy mao na importante goy magkaon ka dapat mas lami pa kasi magikaon di ba tiawo ko na tong mga pang gangster look be ana na dapat magkaon goy dapat gangster ka tanawon di na mawa nay usa ka lami na po usa ka gangster di ba. So dara goy mohungit sa tagamay goy wala gutom na bitaw kayo goy. So sige na check ka tabi. Huy sama undang ni huang ganina ra mga diha. Grabe sa buwan ta naman niya pamahaog mo. Impas Ipoy relax sa kayo. Dagunaw na siya hawa kay para di siya kay pus maro-maro po ni buang. Bitaw ko dire ra takotob no. So salamat kay sa pagtanaw day. Good luck, God bless ninyo sa inyong mga daod lang pag kinabuhi day. Hasil hard gyud po ta permi day. So sa wa pa naka-subscribe day koy mati koy like and subscribe day sa to ang YouTube channel Bugan ng Viners and sa tang Facebook day sa wa pa naka-follow koy. Matik follow ta diya koy. Ato ra gud ni unsa day ka. So salamat kay sa pagtanaw koy. Bunal gyapon da diha. God bless, salamat.